Pinoy mihimakak sa mga balita nga dunay mga sakop sa MNLF nga misurrender mga sundalo ug kapulisan sa Zamboanga City iyang gibisita. Tulo ka mga magbabalaod sa Kabisayan giimbestigar sa Visayas Ombudsman kalabot sa kontrobersyal nga pork barrel scam. Usa kanila taga Sugbo. Nagparehistro nga mga botante sa SK sa Barangay Sambag 1 gidisqualify sa COMELEC. Tulo ka mga kongresista sa Visayas giimbestigar sa ombudsman tungod sa gidudahan nga anomaluso nga paggasto sa ilang pork barrel funds. Usa nila taga Sugbo. Dennis Tanok, Suginlimi. Being conducted, no? Now. These three cases is involving PDAP or pork barrel fund. congressmen. Of course, congressmen. Wala gibutyag ni Deputy Ombudsman for the Visayas Pelayo Apostol kon si kinsa ang mga magbabalaod sa Visayas Region nga ilang giimbestigar karon human nalambigit sa pagwalda sa PDAF kon Priority Development Assistance Fund. Apan iyang gibutyag nga usa kanila kongresista nga nagrepresentar sa amihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Hinuon gipasalig ni Apostol nga sunod semana iyang ibutyag ang mga pangani ini. Mayroon ng formal tatlo nga eh. Tatlo yan, pero hindi ako sure, but the next time bumalik kayo rito, ngayon pag-alis nyo, ipapa-inventory ko na yung mga cases. Gipaybaw sab ni Apostol nga padayon ang gihimo nilang investigasyon sa mga empleyado sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga gilambigit sa anomalosong paggamit sa PDAF ni kanhi Cebu City South District Congressman Tony Cuenco. Ni padayag sab og kaandam ang buhatan sa Visayas Ombudsman kuno galing dunay mopasaka og reklamo sa uban pang mga opisyalis nga nalambigit gihapon sa pagwalda sa PDAF. Og kun si Apostol mo ipangutan-on kun angayon pa bang dunay PDAF? Ako ang tatanungin personally kasi kung dapat may PDAP ba o wala ang Kongreso, wisdom nila yan. This office is an independent office, so wala kaming pakialam. Personally, kung ako tinanong mo, kung may PDAP at ninanakaw din lang naman, ay wag na. Dennis Tanok, News 5. Imbis nga mag-rally o mag-Senate investigation, gisugyot ni Cebu City Mayor Michael Rama nga magpahigayo na lang og usa ka summit dinhi sa Sugbo nga apilan sa nagkanlain nga sektor aron tukion ang suliran sa pork barrel. May voluntaryo si Rama sa pagpango sa mga panagtigom nga matod pa niya kinahanglang tambungan sa tanang mga lokal nga kagamahanan. Tumong siyang summit nga matunan kuno si angay nga buhaton aron malikayan ang pagpangawat sa kwarta sa gobyerno lakip na sa kontrobersyal nga pork barrel. Si Rama baguhay pa lang iabot gikan sa Kaohsiung, Taiwan. Cannot just be looking forward on again a rally and then how many rallies, how many hearings, and where will it lead us to? Anyos nga taga-barangay Sambag 1 ning Dakbayan sa Sugbo nahimong petitioner sa pag-exclude sa iyang mga higala nga nagparehistro alang sa sangguniang kabataan. Kasagaran kanila underage ug susamag address. Gibana-bana nga sa 60 ka mga batan-onon i-disqualify ang ilang rehistrasyon. King Perez, Suginlimi. Based ako nakita sa SK voters. Usa ka first time nga SK voter si Lea May Caballero, 15 anyos. Sa dihang iyang gitanaw lista sa mga botante, nakurat siya kay lakip sa iyang nabasahan ang mga pangan sa iyang mga higala nga wala sa saktong edad sa pagbotar, susama pagyudnig address. Base sa balaod, kinahanglan 15 anyos ug di mula pa sa 18 anyos ang makabotar sa SK. Kinahanglan sab nga maka-establishar og Pinoy anan sa dapit kon asa siya mobotar inig panahon sa eleksyon. Mao kini ang hinungdan nga nahimong petitioner si Lea. As a youth, manggod kay mura gag ilang gitudluan ng mga bata nga kanang manikas, then sila man sab gimadaot dili manggod ang nagpa-register nila. Si Manang FL inahan sa usa ka 14 anyos diin iyang gibutyag nga giilad ang iyang anak. Iyang gipasabot nga wa gyud nagparehistro ang iyang anak sa COMELEC kay nasayod sila nga wa pa kini kabot sa age requirement. Butyag ni ini nga gihatagan og basketball application form ang iyang anak, hinungdan nga mipirma kini. Oo, fake ang birth certificate. Kay pareha sa gingan ni Attorney Antise, katong ang date filed nila is year 1996. Then nataw ang bata, ilang giusab dito instead of March
3, 1999, ilang gi 1998. Dayon ang date of marriage na mo dili mao. Then ang nag-request sa atong birth certificate kato si Josephine Piner, wala mi kaila. Duha niini na hukman na sa Municipal Trial Court ubos ni Presiding Judge Mona Lila Tecson ni atong Miyerkules, may resulta ni sa pag-disqualify sa 21 ka rehistrante sa Barangay Sambag 1. Nasuta sab nga lakip nga gipetisyonan si Lemar Alcoverkin sa milangsad pagkamayor sa lungsod sa Tabugon ni atong May elections apan mibalhin kining pagparehistro sa Sambag 1. Between May to July, di balin siya rehistro July. Between May to July, that's only a little bit over 2 months. What is required by law is at least 6 months. At least 6 months. In fact, between May to October, that's not 6 months. That's only a little bit over 5 months. Gipasabot sab ni Entice nga di niya mabasol ang COMELEC kay daghan kini giasikaso atol sa mga adlaw sa special registration. Laing giandam nila nga kaso mao ang pagpasaka og election case sa 5 ka mga tawo nga nagpaluyo sa pagpangilad sa COMELEC sunod semana subay sa kalapasan sa Omnibus Election Code. We will go after them. We've already identified these individuals. We already have affidavits. It's just a matter of waiting for some documentary exhibits. Gipangutana si Entice kung doon na ba'y politiko nga nagpaluyo sa ilang gibuhat. Kini ang tubag sa abogado. I have no idea what you mean, but I do have reason to believe that aside from whoever is behind, according to you, probably it's just an exercise of a civic duty to cleanse the registration for the SK. King Perez, News 5. Election period alang sa barangay ug SK elections gipamuban sa COMELEC pinaagi sa usa ka resolusyon. Kunon sa kini Dennis Tanok sugin limi. Una nang gipaybaw sa COMELEC nga ang election period alang sa maabot nga barangay ug SK elections magsugod karong Setyembre 28 ngadto na sa Nobyembre 12. Sud sa maong panahon, gidili sa balaod nga sa tanang pampublikong buhatan sa dili una mo increase og sweldo, dili makapromote og empleyado, dili makabuhat og bag-ong posisyon og dili sab maka-hire og bag-ong empleyado. Apan pinaagi sa COMELEC Resolution 9769, gipamubuan kini imbis nga Setyembre 28 ngadto sa Nobyembre 12, gihimo na lang kinig usa ka buwan. Gikan sa Setyembre 28 ug matapos na kini inig Oktubre 28 sa adlaw mismo sa piniliay. Ang reason nga nung gi-shorten siya kay after the elections, it does not serve any purpose anymore. Kay nagdaog naman. Kay ginadili ni siya kay basi gamiton sa mga politiko nga Gihulagway sab ni Guhilde nga hapsay ra ang dagan sa ilang operasyon karon nga nagsingabot ang eleksyon. Gipahibaw sab niya nga sunod semana magsugod na sila panguha og mga magtutudlo nga himuong barangay election tellers. Ang pagpili gitagana mo priority ang dunay experience like the previous elections. Kunya katong dunay mga kuan cases involving election offense, automatically disqualified sila even if pending pa lang ang ilang kaso. Gibutyag ni Guhilde nga ang tanang magtutudlo mamahimong makaserbisyo atol sa eleksyon. Gawas lang ni adtong dunay giatubang nga election offense ug kadtong dunay mga paryente nga nagpapili sa eleksyon. Dennis Tanok, News 5. Mga residente sa Mahiga Creek, wala pa makadawat og abiso nga papahawao na sila. Ang mga apektado nga mga mulupyo sulod sa danger zones nang hinaot nga katagan sila og relocation sites. King Perez, sugin limi. Sa pagbisita sa TV5 sa pipila ka mga sitio sa Mahiga Creek, ang mga residente miingon nga hangtod karon wa pa sila nadawat nga notice to vacate gikan sa REDS kon Reduced Danger Zone. Ang REDS mo'y gitahasan sa pagsiguro nga luwas gikan sa mga katalagman ang mga mulupyo sa dakbayan sa Sugbo. Si REDS Chairperson Joey Daluz mipahibalo ni atong Martes nga formal nilang ipahibalo sa kapin 150 ka mga residente nga kinahanglan na silang mubiya. Apan ang City Hall dili makasiguro kon mahatagan og relocation ang mga lumulupyo sa Mahiga Creek nga ilang papahawaon. Bisan pa nga wa pa mipagawas ang REDS og notice to vacate sa mga residente diri sa Mahiga Creek ni angal na mga apektadong residente sa planong pagpahawa nila gikan sa lokal nga kagamahanan.
Si Flor Nosete, 60 anyos, 35 na katuig nga namuyo sa maong dapit. Apil ang ilang panimalay sa mga na-demolish ni atong 2011. Nituman sila sa gihangyo nga 2.5 meter easement nga gimando sa lokal nga kagamhanan apan natingala sila karon kon ngano i-demolish pagbalik ang ilang panimalay. Nihangyo sinang Flor kon ma-relocate sila. Dili og kuan jud og nalan sa gay kabalhinan. Dili sa mi adto ditong matabunan na lang sa mi mata namo wa na di patay na di ay mi matabunan mi gyutang buhi. Mo na. Naabtan namo si Linda Colliantes, 47 anyos nga naninda sulod sa iyang sari-sari store daplin sa Sapa. 13 katuig na siya nga nagpuyo sa maong dapit. Mato din ang Linda nga dili ang pagpahawa ang solusyon aron mahunong ang pagbaha sa ilang lugar. Ang amo ra solusyon isa ra gyud na og kuan gyud og kana ang party ra gyud diri na only palagman ra gyud ang Sapa kay ang Sapa is mabaw ra gyud siya so mo overflow gyud ang tubig pero kung ang Saba ra gyud kana ra gyud siya palagman na lagi tendency nga dinin na mo flowing nga ang tubig di na mo awas sa Sapa. So pasabot si Connie Villasan nakalitan sa plano nga pagpahawa kanila. Mihangyo siya nga pinahimutang lang unta ang ilang pagpahawa og mahatagan og tarong nga kabalhinan. Pero sa kay nang sa bukiran kay ang pamasahe sa taon sa mga bata ang pagpanarbaho niya. Di man na masahan ang akong tindahan kay daghang kog anak. Gisalig na ni Mayor Michael Rama ang mupatuman sa clearing operation sa paghatag og ayuda sa mga residente. Dili usab siya makapaniguro nga makahatag og relocation sa mga maapektuhan. They should not be demanding o tarong. Kaya kung ang tarong nila is Maria Luisa, we cannot give it to them. If tarong nila is Paradise Village, we cannot give it to them. If tarong nila is there is water, there is accessibility, there is such a thing as possible improvements, then pwede na. And maybe... King Perez, News 5.